أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الحمد لله ثم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Mga luksamin na mga pagremi, kapapantaga na dimbantay na gupupam nagsagyan kaya video tayo man to, sagyan kaya live tayo man to. Pang namin si Kuwalla, mapipiyapya ka na din, nagusyapang kanunian lalayon, si Kopian darpa, nagupian to na masa, Allahumma amin. Mga luksamin na mga pagremi, balasan ka no Walla, sa dapit tamanan na balas, ko dinili ka mantay, na kapapamakin ganiyo, na ukipag-share niyo, kung dadatarin niya video, dadatarin niya, di pa magusayon sa mga dawa na gumatan ng Islam. Ka uba kalo na papakaguptano ko kap kasabuti o di na kap ko manisabot ko pagtaw sa gyang kaya agamatano agama Islam. Misaba pro mga bangsami na ano to pamagusan na Amerikano o di na gyang kaya live to na iman to na sumpatid na yun dito na di ka pamagusaya ko mga sabab di ka pa kang bida-bida o mga ulama sa ilayan o di na di ka pa kang bida-bida o kapambata dilan sa hukuman o sabad ko mga bitira o agamataan agama Islam. Iman ito mga urip na Allah na na kabganamir no sa usayan naging kaya pamituan sa kasigupan. Anto na hukuman o kasigupan naguanto na ilayan ng mga ulama naguanto na sabab kaya pa kang bida-bida nun. Pag nairon mga urip na Allah na so kasigupan na miyat loron ka lumpukan o di na miyat loron bagi sa mga ulama ko kebtiran sa hukuman. Sa pagganiron mga urip na Allah na sumadhab Shafi'iyya agusto kadaklan ko Hanafiyya agusto kadaklan ko Malikiyya na aya ilaniran sa gyang kaya bitira na so kasigupan na haram ay maana na so kasigupan na di kapakay ginan di paganiat tindig sa kadua tindig mga urip na Allah na so Hanabila agusto sabad ko Hanafiyya na ayatin digiran saya saging kaisigupan na karaha uli na makruh maana ayataralbi na sukap po kapatani di rin kapanggal pa saging kaya kasigupan kitaga kanon sa ay katlotin nagmarip na Allah na so sabad ko Malikiyya na ayamang buhay niran saya na mubah ay maana na pipukairan na ya sa ginan itlo tindago ng mga ulama sa so kapti pa sa lasaya naguso sabab inusran si kakhilaf makapbidibida sa tindag na katiagin kaya guru tanong kakatano si Abu Asif na anyan raktano kabgi sa usayan. Bismillahirrahmanirrahim. وبه نستعين وعليه نتوكل أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Balasan walla sa dapit tamanan na kaya kaya pagaritan waritan wa si Abu Sufyan Rasul padai ko mga murid si sagyang kaya mga pagaritan wa di mga di si sagyang kaya Urdun al-Mamlakatul Urduni al-Hashimiyya si sa sinji di pa di sa Jamiato al-Urdun al-Urduniyya yalo ina noto sumpataya uditano di kapama gistori alina ditano di kapanutula siko mga kesabapan siko di kapakan bidi-bidi o mga ulama sa tindik siko ay mana pimberang ang mga masala o bitiara so peduna giyang kaya kasigupan giyang kaya kasigupan na mialo ni ano to so mga ulama na kena uba isa-isa ay liya nirano ka telo akate timbelan si ku iliano no mga ulama so ay sabab pare guru kaya pa kami dibidiran nun sa ilian na pagampaganero na sabab nakagiging ka kasigupan na bagu miawlawla muasa de maulawla ko masao Rasul sallallahu alaihi wasallam kagi sigo masao Rasul sallallahu alaihi wasallam na sumasala na hindi ka ulawla niya nun na igirakwan na upama ko ay dalilian na katainadid na bon ke khilafano so gitu pa ganya sabab pagi iskanian na bagu miawlawla kaya karina sa bagu na inalo yung mga Hanafiya
aya kiad niyan na si iko oryan o ikasanggibu si sagyang kaya hijrah. Si isa, Dimas, naroon na yamanan na mialoy. Damas. Sa Damas. Damascus, so. Syria. Sa Syria. Naroon na yamanan niya po naging kaya kasigupan. May sabab pro na miya bidi-bidi sa ilan so mga ulama. Bapebarat so kuan mga imam na ay kumira naging uto mga mana so mga pumaunot no ayon rumira raot ikadua kaya pa ka sabab kaya pa ka bidi-bidi iranon sa ilan nasi sagyong ko to tigiran sa fiqh di nasi sa usul lagi mo to at takayif al fiqh yung ko to amanan yan na di ka tesaura di nakiptula din sa kompleto si sagyong kutua masala. Kiprupaan sa kompleto si sagyong kutua masala. Naguaymanan yan na pigista din kagyong kutua ande nga kukuman, ad na kukuman ro ami pligi din na piyagista din na kamambu. Orian yan na so kukuman nagyong kutua miyulaw la ko ande nga masala na ande nga masa na itex ka. Itex ka naging utak. Ikis ka. So gitu isa amala asabab amya kami bidi-bidi rin sila nun sa ile. So mga ulama giutam yalin ka mga ulama amya ka haramon na ay lian iranon na ay na kiyo kuman iranon si ko kinikyat tesaura irano di na kini tulad ni rano. Isa giyong kuto kasigupan ay na kay iranon na lagi de giyong kuto tunay ni pakabrag. Lagi de giyong kuto khamar maadnu na giyong kuto ay manan yan na kap kebergian bapia pendipa ka bereg na kagi matatag na giyong kuto kapa ay manan yan na kilang so tamok mapakalubin yan so lawas mapakalubin yan so kapamimikiran na giyong kuto wala ayla o di na sabab na lawon to matatago sa kaya pa haram ako khamar kaso khamar na may ito matatago na kamapian matatago na kilang unso pamikiran kesalino na pamikiran no tao pagaluberon so lawas kapag ilan sa tamo so langon to na matatago na gyud sabab paron nira nun ini tax na tigra na sabab ko haramo to na haram agiyang kaya kasigupan gyud to so mga ulama amya ka haram so mga ulama amya ka kabasiran na makro ay manan yan ayat taralbi na itagakbid di mapiyaw biding gulaw la uwi na unggal baka ngatiran na unggal baka nga naman na makarosi sa usul lang na baka nya dusaw na natigiran nasiran ni tax mabusi sa giyong kutuwa saum ay manan yan ang kutuwa tiktan bawang laso na tagapan si sa giyong kutuwa laso na tagapan nagyong kutuwa kapkenon na makro sa giyong kutuwa oras ada pendom madang kutuwa ay man nakilaw na kaupa mo lagi din nagyong kutuwa laso basalo yung Sibuya, Bombay, Sibuyas Bombay. Yung takap kinaon na yamanan yan na tigiran na ibaha maalkara. Mapapakayo to, ugay na makaro sabab sa giyong sukap kin kaon napkiri nga sa akaso. Suboni yan. Ugay na si Simbayang na makrud. Akakin yan. Ugay na si sa giyong pakasal na ibaha tigiran na maalkara sabab sa giyong suboni yan napkiri nga sa kaon so. Salakor. Pada. Ugay na may kapsimbayang kan ayap na taralbin na dikon. Aku dikaw ad na susugur ka na basta kung na di nga dikaw kanu basta sungo sa masagita. So man araw ni ranon ini tax. Araw ni ranon bu ini tax sagi nguta ko nga sabab sagi nguta bau mambu gi nguta sigupan no. Ama tataguun natigran na makro. Kamu sigupan na keringas ama muso. Keringas ako na muso mi pagubay ka. Nabalang ko na taon na pagubay niya. Tabaw siya. Lagi nguta abaw niya. So tigran na gino na ako na makro na ay taralbi ni tagak. Di penggula. Ika telua mialu nga tindig nagi utami pakairo no. So man mi pakairo na tinigiran na tigran na sabab ko baguya masala baguya miaulo la baguya kadi ya. Na man na tigran na di damalo. Na pakasala tigran na papakay. Ay tigran na pakasal si ko na papakay. Anto na tigran sabab so tigran so tiro na ka haram na ka so say biluy na ka makaro so say na kailangan ka so dalila syar'i. Karena na mapaburan tang adalil. Kailangan na napapakaburan tang adalil. Di nakias. Pamakuan.
Nah upama tira udah pakaburuan tahun ka ada lil asyara'i. Nah pangduduk pakasal. May sabab ruwa tigiran na ay pakasalanan na kepakai na gitu ni ini gula lada. Antu dono ni ti pasalaw di na usay na gyang nawa. So may alingo to ay pagani tindig na suma Hanafiya na ay ni deliliran. Siko kadak lang mga Hanafiya, agusto kadak lang siko mga Maliki, agusto mga Shafi'i. Na yan ni deliliran sa kaharamanan. Napaganero nagyungutun nakatiro wala ati wala wa yuhallilu lahum at-tayyibat. Wa yuhallilu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Piyaka hala piyaka pipikirkan wala sumanga pipiya na piyaka haramirkan sumanga rarata. Giyungutuan mga rarasik giyungutuan diterima ginaw dina kersikun sugina wasabab sa giyungutuan kap kedara kap kebinasa sa giyungutuan lawas. So ema naging atiran nakasigupan na pwede si ema na ay kalili na din yung tatarimaan. Di matatarima o ginawa niya sabab sa giyungutuan ay na di mapias kanya. Ikadua ini deliliran na miya panutuli Ummu Salamah apitiro iyan ini sa paro Rasul sallallahu alaihi wasallam sulangu anu pakabreg mialuitan ortaro ini taks so ema nagyunggut tu pakabreg na miya breg kun sada ipunsa kaito yan taman sa kalayan na palid nuto haram so ema na niyan na may sabab pro na ini sa para tigran nagyang kaya Bapak penatiran di pakabrego, dia nggak kasih gupan. Wina agi gini nih mau belu ya tiran namu kadima si sagi muta pakabrego. Tuh nih turun lakadan. Gini na paka gini tiran nak kasih gupan. Nah gini nih mau belu lakadan si sagi yang kotoa. Kakeberke. Udi nak apa kasong kasih sagi muta? Kapal lalu, kapamrego. Saya mana nih? Nah sabab gini nih mau belu na lakadan. Nah ini sapar penatiran tiran na sadlil dari. Para dikekuluk si sagiyong utama rata na ini sapar kadin dagiyong kutowa punan pau kita lalano no indra nakaro dengan para karo di kisampai kisampai sagiyong utwa amanan yan na haram so amanan yan na pedutu ini dalil amanan yan na mga ulama amya ka haram ika telo ini daliliran nagyong kutowa tigu Rasul sallallahu alaihi wasallam la darara wala dirara di nga mura la iya ginong ka nagudi nga mura la iso sala ka ka ay so sa kasigupan napaka mura la sa ginawa tigiran napka mura la nakapenso sala ka ka makauber ka berarti na so mipagubingan nak na benip kebe keringa sa akagita gingo to akap kebon yan nun na mana niyan na ke mura la anu nagingo to ipagubeng ka pada penagi yung utatik ta kinyasan ini taksiran si sagi yung utwa mga pakaberg. Languan na pakaberg na ronon ini tataks pakaba haram na eroniran nun ini taks agi yang kaya kasigupan sabab ko matatagu nagi yung utwa kap pekaluba yung lawas agu yung utwa kap kebina sa isi ko kap pegagama ka sigupan ka nanadi ka pa kasun sa masgito pa wano makaror ka ba kasun sa masgitang uta jamaah ino tabu madahon ko ta bonia ugyong ko to pamikiran na pakalubay at tigiran sulanguan na matatagu tigiran na illa udi na sabab kaya paharama ko pakaberg na matatagu mambusi ko kasigupa suro no ini taksiran no to ikadua tindag amya aluin ka daging to mga ulama amanan yan na makro na to naman ini daliliran na ayan na ini daliliran naging to hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam tigin sadin sa tao ako man si sagiyong kaaya kayo fala yaqrabanna masajidana na din yang pagubaya agiyong kaaya masjidan gitu ko so saum bawang sadin natin ko Rasul sallallahu alaihi wasallam tao ako man sa agiyong kaaya na din yang pagubaya agiyong masjidan aman ini saparo di pepakaran ni sagiyong kaya masjidan so aman agiyong utwa kaya saparo na makro agiyong utwa kina sapar non lil kara agi yung kutu kini sa pano sabab sa agi yung kutu kap keringa sa nga ako mga malaikat agu keringa sa kap so pagaring ka muslim muslim amana na taw sa masjid agu yung kutu tiktan no upama pang kanga sa kuan lagi dito saum na bepiak na bakap sa masjid na mipagubing sa padaganap ke
kering sakas kanian misaba pro na naron ni ranon ini ko na tiran ayat tara lebih na dia pengil ama tara lebih tiran na itagak so kasigupan kagi mana niyan na kering sakas so pagaring ka muslim aya mialuy nga katalo na tindigu mga sabagi si ko mga malik yo so mga malik na kagi na mialuy aya tindiga paganay na pasi ko jemur kiran aya tindigiran na kada kalang kiran tindigiran haram mo lay dia ki ini sanhuri na sisagi mo to masanian na inifta yan naging kai kuan kasigupan sa haram sa kanya taman si ko kaya patay niyan na did na bun miya kay tafiruman sa bukod pakaso kasigupan sis kanian miya gintaw si ko di na miya tay si ko ragu na 1606 sisagi nga milad yo so na si ko oriano kaya patay niyan na miya ko masusabagi ko mga malikip man lay di nga kaya ujuhuri na si ko miya gintaw si ko 1656 oriano to kaya patay niyan na inifta niyan mamugi nga kasigupan sa kapakay ako lagi dia kini pedum siya kini Sheikh Al-Arif Billah Abdul Ghani An-Nabulsi na inaluin na sa gung tarisala niya na as-salihu bainal ikhwan fi ibahati shurbil tadkhin na nayamanan niyan na shurbil dukan nayamanan niyan na mialuin niya nun mambu kapakayagiyang kaya kasigupan napakasalian na mubah sabab ko da dalilatigiran na mialuin anto na mambu ini daliliran na mialoy miya panutul inisi si Rasul sallallahu alaihi wasallam agiyong ko ana inisi una mga say baratang uta sama na jubno yung to mga sama naging uta ini yung uta mga iba so mga pangem na mga kuanon Cebu ako yang kaya jubno ata kuno mga kuan wata kuno mga latok uta jubna cheese. Ay, nisiw na nan. Ako giyang kaya al-fira, na giyang ako na fira na duwi mo na iran, tigira na giyang ito himara wahsyo, ta mga rangitawan. Ako giyang ito farwa, di hindi kambala. Ngota faro ang mga kapala mga bangala sa igira matanggawa. Nya mga kapakapal, lagi sukunso mga musrek, di na mga kafir sa giyang utama sa na absolute nira no to na diran imbelan na ko bala diran pagagag na pamakuan na diran so kana diran tip so kana diran dit na dibagiran na so may na absolute nira no to na diri su pamakuan na ini sa para ini sa ini kuang gira no to ini si utok si Rasul sallallahu alaihi wasallam ato na pitir yan tiyan al halalu ma ahallallahu fi kitabi pitir Rasul sallallahu alaihi wasallam ay tingin na halal agi sa hitsagiyang kaya kwanta no ayat ini halal na supaya halal Allah sa kitabi wal haramu ma haramallahu fi kitabi na ya haram na supaya haram Allah sa kitabi wa ma sakat anhu fa huwa mimma afa anhu na sadanya nun aluya na prenang ko irerela ini maaf ya so sama nutun nagiyang kana na ama nakasigupan na tira demaloy demalo siya ko Quran ako demalo siya ko sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam ay Rasul sallallahu alaihi wasallam na wa ma yantiqu anil hawa. So mana niyan na doon na maliatiran na ipakasalin na kapakay. Pwede nang mama pirerila atigo agi atigiging mipirero no. So gina niya mana niyan na ini daliliran. Ika-dua ini daliliran na tigiran dematantu ube pakabinasa. Si kuway mana niyan naging kasi upa na tigiran na dematantu ube pakabinasa agu ube pakabrag. Sisagi mo to kaya tiro era kaya ilianiran no. So kaya tanto era no, hindi na matanto. Si kaya tanto era na dira na tingin na matanto pagabina sa anan nagu bepaka berg. Kadi nga tingin ke ko akarina sa giyong ko to say na pagabina sa ro na banga paharamawi na pakompiero. Kalay din natin na suka sigupan no. So pasasigupan na pagapiagi no niya nun. Kaso tingin na mas tumune na di makakan asara maka sigupan ada menarya sa ako miya guru miya gumra kami na mga Arab posaw to anas kami na ada kami na bukaw kami no asiran nami asiran na bu ini buweran na sigupan arangan ako pamalap ko beeran so mana niyan na gitu ba
tigiran na kenapa pa kabinasa sang nunta mga tao kaya pernah di kapaka pipi agini weran na audisiran baka Tigiran mo na iputer di oh ya disiran baka sigupan atau natira ni karina nagiwan na asal kita na gula tanab na mialu yan sa Quran qat'i ay nalu wala bulong shifa fihi shifa linnas sama na bulong amata tagun okay na mga tao di yung kapakan ano mga tao di yung kapakan pada tango to mga alay ka mga sukan sa gula kada di yung kapakan to mga tao gusto na madagala mga tawa di yung kapakan na ginom na may sabab protigiran na gina na mes muda na may alu ya mana niyan na bulong uy na di yung papakan na lagi din natigiran ng buso kasi gupan kuregad na yung na pagkabinasa ko sa bagi uy nasi ko sa bagi na pagkumpiyaw sigiran na pagkumpiyaw may sabab pro natigiran na karina ng sama na dalilan ng sama na kanabas kanyan haram lagi yang kaya kasigupan so ginan ini dalilo mga ulama sama na niyan na kaya pereran isa yang kaya kasigupan so pakadud na or kagi yang kaya dalig no suara balasang wala gurami sa dapit taman na balas sa ano tong gurami na gin kana na miyang aluing mga daliliran track sa gina ng mga daliliran na anton nay barto kapag mga bangsa tanong aton nay mabursa natin gud aton nay makareg tanosan agwon to nay ki musar kasi kung mga pagaritan may pantag sa gin kaya magusing balasang awal lah sa deputy tamanannya sisa yung kaya ditanurun di Kapagis tadi mana lagi dia adna ulama si Abdul Fatah Amani Abdul Qadir aku yang si Dr. Nasr Farid Wasil na mialwirana ging kaya tigiran na kasigupan di na ging kaya tada keno ay suman so mga fuqaha na bidi embutiran na so man na wid na kagiging kaya kaleman to na tada keno barato ma Hanafi na sala ko embutiran no so man na yan na uwi na ging ay masa tanong na makuwan na kalaleman na lagi nga tada keno na tigtan no kasigupan sisa ging kaya kuan nasukia pagi istadiran na ging kaya tigiran na masayman to na bidi tigiran na ging ko Peter o mga ulama adna kepakero kaging nga tigiran na masayman to maad na ging kaya mga sigupan na katatago na sa adna tatago na say may to apakaberg tatago ni ron sa pakaberg na upama kumatantuanan na kailangan suwayamanan niya nakapakawatan ni tanor kaya man na haram mutami ali Rasul sallallahu alaihi wasallam basta pakaberg na ipun siya kay ito yan bapim niya kay ito na taman siya kalayan na palid na nan haram si ko muslim di na nang dikapakayuban niya di ulaw-ula ikadua naging kaya kaida tiga ida ijtam al halal wal haram ghalabal haramu ay manan yan na basta mati mo agyong utwa halal aguso haram na ay pera getaw din na pera kikuan naging utwa haram pakombo na sa ay mana hukum na ka sa haram tiga penuh Allah aqulu wa qulu washrabu wala tusrifu kangano nagu inum kanu nagu bakano pagisrap naging kaya kasigupan na kapag israp siko siko ileno no kadaklan naba sa gingutapan ni gupan kaso kadaklan mismo ibarat na napketo nakapan ni gupan na tumunya na makasigupan na bapia di miya kakan miya kasde so pamilya niya keto nakapan ni gupan mana niya na asar ka makasigupan na bapia miya kapangutak isapan amana na kibirtan oro naging kaya kasigupan na sutigo mga sabagis ko mga Hanabila pakapipian ni na Ginoo niyan etaral bina itagakyan na ngayon to na mapaka ira akwan na salakop ki kwan yan to ladi ano ka dika di mbelu ya amana niyan na langon na pilingan na sigupan ni udah sigupan ka na pumanga ni kaon sa sigupan no so amana niyan na di kurang lagi mo tua muru au di napaparangan no tau ikadua na rampi sa so kadak na disigupan na di kurangan sa adat amapya ngayon to na keto nakataw abepium ya kadegdeg la matitimu ang mga tao na tumutraw
isigupan. Sa adat. Kailan niya naging uto maka mabela-bela napaled na ulan nira na nani. Ngerong-ngerang kadiram ke bian sakit ke bunira sa giyong uta bawa giyong uta sigupan nata papay na pot naman napakatarorok niya nun naging uta ko niya. So yamana niyan na rampi sa kudu anun sa tao sa muru asa sa giyong uta adi na adat papi adi dibitan sa giyong uta ira miya tantor na minitalok siya ko kasigupan. Ito may kadua ira makatimu so halal lagus haram. Mas pukong boso haram. So inibeta din sa kasigupan ni berat na halal. Nakagi may katimu sa lang ito haram. Ana haram na ti. Lagi ito na pukong bo na gito. Haram. Kay buong uta tigtan so pakabreg na ipunja kay na haram. Haram din. Di nga pun kuwa dalili tikada ko na breg. Giyan naman napakabreg na diun pung abubreg. Giyan na tantorun na mga alalema. Napakain no mga anja pakabreg ito napaka kuha na nga uta pakailkangan jang uta wa di dim ke breg. Kay miya ko nun. Barato na so lawas yan na miya le mong bit. So ay mana niya na di nga kuwa karin na dalil sa giyong uta di nga ke breg. Pedepen nagyong uta tigtano miya tanto mga doktor aging kaya kasigupan na pakabina sa ginawa na gusiko sala ko kay ba so mga nilibetar ka ama na kebinasan yan labor nang uto amana niya so mauga to so mauga tibat na upama ko pakabuminti sa giyong ta sigupan na rarada niya nagyong uto ikariring bityan yung uto wata so amana niya na tiam niya tanto pano mga doktor pagabina sa sikohil to manusia. O di na laburo sa giyong uto puso manusia. Yung uto kap ke baga manusia. Sa giyong uto lalayon kan di kasigupan na aman na keburingan na giyong uto lawaso o di na puso o manusia. So mana niya na miya tanto mga doktor aging kaya kasigupan. Tatod na madagla mga doktor. Gitip tiro na amana aya kaya tayo ng mga doktor naging utwa giyang kaiya paka bereg di nga sa kasigupan na amana niyan na pabinasa si ko kambubula sano o manos so gina niya mana ron tanoron susurame si ko kaya pagi study tanoron giyang kaiya kasigupan na amana niyan na haram kadipun kido wa mga tao sa tigran na buom kipur suwekte sada kaya tigran na mana pakalabon sa padagang na upama ko mana niyan aya pa degang na sakataw si sagyong uta barangay na aya kada kalo paninigo ni barat na 10 ibarat bo na aya kada kalamya lapis na 10 na aya bu mi kalaban na sakataw subuso padagang so karino to tigiran sa mana niyan na karino to sa kanabam niya kipuroso ekte sa duwa mana niyan na gobyerno dina ingat so gina ni katitimbilan si kuya mana ni tarjih tanor so kasigupan na so pera na hindi pa masigupan na miya totong mako da pa masigupan sa lawa pa masaro nagkapagita pera na pagis miya kalab di na miya usal sa mapya di mana di kangunaan nagito naman din ka katot kaya sigupan na kaya lakangon na miya pasad so pera pera so karina sa app ko na kalapis so man nakanaban niya kipuroso ekte sa dumano kawiyagan o ingad aguso man na pisyo katawan balasan kan wala sa dapit naman na balas na mapya siko kaya pa makin ganyan kami sa gin kaya mapuntok din sa gin kaya live taniman to sa panilamat na miskano nabu balasan kanon yan siko kipo ng penny sa gin kaya datarin niya video dan tara live adin hindi pa magusayin sa mga dawan o gamatan o mga Islam sa insyaallah bi'aunillahi wa tawfiqi na kesumpatan tanawin sa mga padauras mga padagawi sa pagkandod na Amerikan Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.